Volcano Beats. Diri sa kabukiran, pagkahamugaw ay nindot na talan-awon og layo sa away. Kadaghang mga lagot mo na atong makaon, magtanom ta daghang gulay aron kita piskay. Sa trabaho tamasanay ka presko pod sa mga protas, basta kay probinsya na daghang nakatunan. Labi na sa pagluto o paglaba, tara na sa sapa ka presko pod sa hangina. Kirita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya, maong ali dirita. Dirita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya, maong ali dirita. Dili na malimtan ang naagian, kay dire sa probinsya magmalipayon tan. Ang mga pagkaon maghatag og sustansya, kadaghan sa mga protas o gulayan. Ang mga amiga ng labas sa sapa, ayaw nagkabala ka diri o kirata. Namuhi og kahayupan diri sa kabukiras, basta kay probinsya na daghang nakatunan. Labi na sa pagluto o paglaba, tara na sa sapa ka presko pod sa hangina. Kirita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya, maong ali dirita. Dirita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya, maong ali dirita. Dirita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya, maong ali dirita. Dirita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya, maong ali dirita. Dirita pabukid na kanindot sa kinabuhi na maningkamot lifestyle ra kauban ng pamilya. Alina dirita magmalipayon ang namoyo dire sa probinsya, maong ali dirita.